Usap mga kadasig, maayong adlaw, hinaot nga maayo yung adlaw karon. O na ko i-share nga gamay nga pinaka-importante sad ni sa usa ka gitarista ug kanunay nimong madungog sa radyo, mga sikat nga banda kini nga skills. So, mo ni siya. So kanunay nimo nang madungog sa radyo nga skills niya mo nay nindot kay nga imong makatunan karon. All right. Let's go. Okay mga kadasig, hinaot nga daghan mo nakatunan karong adlaw. Walay laylay, dasig lang. Practice lang kanunay mga kadasig. Alright.